Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Igala, kumusta og maayong gabi na usab ka natong tanan, malipayon nga pakigdugtong na usab nining atong tulumanon pangutana pastor. Nga inyong mabati gikan mga takna antod sa alas 7 ang takna sa kagabion dinhi sa atong studio sa Hope Channel Philippines dinhi sa Masterson Avenue, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Higala kini nga tulumanon magahimo o magatugot kanimo sa paghatag og pagtagad sa imong mga pangutana, mga kalibog o gambalang kasulatan maghatag kanimo og kahigayunan sa pagtubag sa imong mga pangutana. Busa atong gipasalamatan ang imuhang pagpadangat sa imong mga pangutana dinhi sa ato sa Hope Channel South Philippines aron sa atong kahatagan o pagtagad sa susamang higayon kini imong alagad sa kahanginan Pastor M. Pitugo kauban gihapon sa atong kauban dinhi sa atong programa Pastor Edwin Golfan. Maghimo kanimo nga mahimong kauban nimo dinhi mga taknaa aron nga ikaw makabaton sa mga tubag sa imong mga pangutana. Busa relax kamo karon og malipayon nga pagsaulog sa diwa sa Pasko niini mga panahona. Nagtuo ko nga kitang tanan na bulahan og tungod sa presensya sa Dios sa ato nga kinabuhi, sa ato panimalay, ang ato nga kinabuhi sa makausapa na labas tungod kan Dios sa usa ka higayon nagpakatawo nining kalibutana. Busa pakiguban kamo kanamo nining ato nga tulumanon. Kauban nato Pastor Edwin Golfan. Pastor, maayong gabi, kumusta ka? Maayong gabi, Pastor M. Og nalipay kay may mga higala nga niata sa adlaw gyud nga giilas katawhan nga nadawat sa kalibutan ang labing dakong gasa nga gikan sa langit. Yes. Ang gasa sa iyang anak ang atong nahimong manluluwas si Ginoong Hesus. Among gipadangat diha sa matag usa ka puloy-anan o sa matag usa sa atong mga tagsubay niining atong tulumanon. Pangutana, Pastor, ang among pakigduyog kaninyo sa kalipay, maingon man sa espiritu nga nagagahom niini nga mga holidays, ang katapusang semana sa matag tuig nga giilas sa katawhan nga highlight sa atong tuig. Bisan pa unsa kadaghas katalagman, ato gihapon pasidunggan ang Ginoo kay nadawat nato ang labing dakong gasa nga mas bililhon kay sa bisan unsa ang atong Ginoo nga miluwas nato. Tinuod na siya, Pastor, no? Busa nga tungod kay usa ka higayon kita nasayod nga ang Dios mianhin ning kalibutan na mao nay pinakadako ug mahinungdanon nga gasa nga ang kalibutan yang nadawat. Di lang gyud angayan kalimtan sa katawhan nga ang hinungdan nganon naa ni nga selebrasyon. Yes. Ang Ginoo. Ang Ginoo. Muna giingon sa in English, the reason for Christmas is Jesus. Ipadapli nato ng mga argumento mahitungod nga kini nga panahon dili gyud maoy tinuod nga pagkatao ni Ginoong Hesus, kini nga selebrasyon pagano ang origin. No, i-put aside tana ang kamatuoran nga kini nga panahon halos tanan katawhan mitahod sa kaanindot sa espiritu nga nagahom niini. The spirit of the season is more important than the arguments whether unsa nay background niini nga implementation. Ang kamatuoran nga may gasa ang Dios nga gipadala nga mao ang iyang bugtong anak. Yes. Munay mo patigbabaw sa bisan unsa pa nga argumento. Ang kamatuoran nga doon na tayo manluluwas, gihatag siyang amahan ang iyang bugtong anak,
ang pag-ila ni ana sa katawhan, bisan kita, dili na to paharion ng mga gasa, dili na to paharion ng mga icon sama sa Christmas tree, sama ni Santa Claus, kay mga fictitious man na sila nga characters. Ang importante gyud, giila na to ang kamatuoran nga ang Ginoo nagpakatao aron lang makabot kita niya nga iyang mga anak nga nawala tungod sa sala, makabutan niya balik. Muna ay pinaka-importante nga diwa sa Pasko. Mao na siya higala, no? Tamis handurawon nga kanang iyang pagpakatao ning kalibutan na may hilambigitan dako na siya nga katarungan diin si Kristo. Milahutay sa pila ka mga katuigan ning kalibutan na nagpuyo ning kalibutan na uban sa tao ug dito sa Kalbaryo sa krus nahimo sab nga dako kaayong resemblance sa atong gitawag nga kaluwasan. Busa higala nining panahon o diwa sa Kapaskuhan, inaot nga ang presensya sa Dios mo'y labing mahinungdanon nga manaa sa atong tagsa-tagsa ka mga pagbati sa atong panimalay, kung kita dunay mga fellowship, kung kita dunay mga get together, kung kita dunay mga handa, mga pagkaon diha, no, sama sa ato mangyunaandan apan ang mahinungdanon nga ang presensya sa Dios sa kanunay atong gibati sa batag usa. Sa atong pagpadayon higala ato padayonon kini magahimo kita sa pagampo atong iduko atong mga ulo alang sa pagampo. Dalaygon og balaan na mga Dios nining kagabhion. Salamat nga ikaw ang among Dios magahatag kanamo sa mga katinaawan nga samtang kini nga tulumanon magapadayon adunay among mga listeners, televiewers nga nagapaminaw nini mga takna. Tugot o Dios nga kami maablihan ang among salabutan pinagi sa imong gahom aron ang paghukad sa mga tubag gikan sa balahang kasulatan makapatagbaw o kini makapahatag kanamo og kadasigon sa pagkinabuhing labing duol diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw magapanalangin sa matag usa karon nga nagapaminaw kaya mo kining gipangayo sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Bueno, higala sa atong pagpadayon buot po na ako ipahinumdum kaninyo nga doon na ipipila sa atong mga listeners, sa atong mga viewers ang naka-avail nining maong libro. Ang gitawag nga Lagda, no? Dugang pagtuon sa Biblia by topics kini siya ni adinhi ang 28 fundamental belief o mga doctrine sa Seventh-day Adventist. So avail kamo niini, makaanhi kamo dinhi sa atong buhatan, libre ninyo kining madawat. Ug sa susamang higayon sab adun nagihapoy atong gi-offer ang Voice of Prophecy, no? Ang at by topics gihapon gitawag nato Bible Friendship Course. Maka-avail kamo niini nga libre niining Voice of Prophecy. Pagsulat kamo dinhi sa atong buhatan, inyo lamang i-address Voice of Prophecy, PO Box 208, Cagayan de Oro 9000. Akong truhon, Voice of Prophecy, PO Box 208, Cagayan de Oro City 9,000. Kung inyo kanang mapadangat, gusto ka mo niini nga maong offer alang sa dugang pagtuon sa balang kasulatan, makadawat ka mo niini nga libre gikan din sa atong buhatan. Okay, Pastor, padayon ta sa sugdan nato ang pipila ka pangutana nga midangat dinhi kanato. Gikan kang 8319. Matod pa din ask lang ko, Pastor, kinsay right hand ni Hiuba? Si Jesus Christ o si Satan? Tumbaga, parehog, naglibog ko, Pastor. Ang makasabot man ta sa kamatuoran nga dunay mga limitasyon sa atong pagsabot kay namay ubang tao nga dugay na kaay nagtuon sa Biblia na asay uban nga mopay pagsugod, nay ubang tao nga ang ilang kinaon halos ang mga pagtulunan sa Biblia na asay uban nga murag anything ma-mention nimo gikan sa Bible murag bag-o pa sila nakadungog ana apan kining pulong kinsa may right hand Hiuba, si Jesus Christ ba o si Satan. Ang ay kalimtigala nga ang Old Testament nga ngalan sa Ginoo ginganlan na siya sa in English og the Lord God, si Hiuba nga Dios. Maora na po na siya ang sa New Testament ginganlan po siya Lord Jesus, si Ginoong Hesus. Sa Old Testament Lord God, Hiuba nga Dios.
Sa New Testament, Lord Jesus, Ginoong Hesus. Ang number one ug pinakaimportante nga pagtulunan sa Biblia mao ang pagkausa sa Dios, Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu. Nga sa ato pa ayaw na sila butangig kinsay labaw nila, kinsay segunda nila, kinsay ikatulo nila. Kay usa man gyud sila sa pagka-Dios. Wa na sila magpalabuanay o doon na sila specific nga function sa ilang sovereignty as the divine being nga labaw sa tanan, apan usag na sila sa ilang paggahom sa katawhan. So dili nato buwago na si Jehova o si Jesus Christ kay ato namang giila nga usaraan Dios. Apan si Satan ba na ingon diri right hand, walay pagtulunan sa Biblia nga right hand si Jesus o right hand Dili mahitabo. si Satanas. Wala. I mean, o ang imong gimin ang nadunggan nimo kaniadto nga tubag sa mga tao nga nag-ingon nga si Lucifer sa wa pa na siya nahulog, diha siya sa tuong kamot ni Ginoong Hesus o diha siya sa tuong kamot sa Dios, dili po na nimo mabasa sa Biblia kana nga term. Apan ang imo tingaling madunggan sa mga magwawali o kaha nagtudlo sa Biblia nga dako nagranggo si Satanas. Sa Lucifer pa siya nga manulunda siya, diha siya tuong kamot sa Dios. Apan kung atong basahon ang Bible, ang duha ka passage sa Old Testament, ang Ezekiel 28 o ang Isaiah 14, wala gyoy passage siya nga naghisgot nga si Lucifer diha tuong kamot sa Dios. Wala. It's not there. Yeah. Apan ang iyang posisyon ingon nga covering sirab, manulunda nga nagatabon. Nagpasabot na siya access sa trono sa Dios. O gi-elaborate na sa mga magwawali ingon nga siya mo'y luyo-luyo sa Dios, kay siya mo'y pangulos mga manulunda, freedom na lang na sa mga magwawali. Okay. Apan dili na mabasa ingon ana sa Bible. Imagination na lang na parehagod sa presidente. Ug mo ingon ta nga ang presidente maoy ginganlan nato na sa atong pinulungan diri og commander-in-chief. Siya mo'y labaw gyud sa tanan nga mga tao. Lakip ang mga sundalo. Commander-in-chief siya, he is the national leader, but among the military siya commander-in-chief. Ang iyang sugo mo'y pinaka-ultimate nga tingog. Apan ang iyang luyo-luyo kanang gingalag chief of staff. Ang general nga mo'y nangulo sa mga sundalo. So kun ibutang nato nga ang kagamhanan sa Dios, Dios ang commander-in-chief, dihay panahon nga ang nahimong luyo-luyo niya, kung chief of staff, si Lucifer. Muna nga, gi-imagine na sa mga magwawali nga ingon ana. So, musaysay na ganing magwawali nga, siya mo'y luyo-luyo na siya tuong kamot sa Dios, di na nimo mabasahan sa Biblia, apan kagawasan na sa mga magwawali nga naghatag ana nga klase sa saysay. So walay passage sa Bible nga sanay right hand si Lucifer sa Dios, no? It does not say that. Usa lang siya sa mga pangulong manulunda nga dunay access sa trono sa Dios, kay usa man siya sa covering sirab katong duha ka manulunda nga diha sa trono sa Dios sa sanctuaryo, ang ilang mga pako nagtabon sa arka nga naa sa trono gyud sa Dios, ang ginganlan og Shekinah glory. Taas na ang explanation apan ang term nga tuong kamot o right hand sa Dios wala na sa Bible. Okay, so ato lang yun hinumduman higala nga ang maghisgot ang Dios sa iyang pagagahom usara gyud. Usara gyud. Mao na nga in reality sa ato kinabuhi. Wala gyud tay lain nga tan-awon nga ultimate power sa atong kinabuhi, sa atong decision making sa matag karon niya kundi ang Dios ra gyud. Amen. No? Nga mo'y atong hatagan og otoridad sa ato kinabuhi. Wa na siya gitawag nga luyo-luyo. No? Walay luyo-luyo na. Ang iyang gahom mo'y pinaka-supreme sa atong walay kinabuhi. right hand. Okay. So, gikan kang Juan Pastor, 6389. Matod pa niya, mayang gabi, Pastor, ask lang ko kung kinahanglan ba magpa-rebaptize kung gusto ta mo balik sa pag-alagad. Okay, kanang pulong rebaptize, di man po na nimo mabasahan sa Bible, pero dunay act of rebaptism nga na-record sa Bible. Okay. Sa Acts chapter 19. Nga ang nabautismuhan na ni San Juan Bautista, nangakabig ngadto kang Kristo,
sa mga walis mga apostoles gibautismuhan ni Pablo pag-usab. Muna i-record sa Bible nga dunay mga taong nakadawat na sa bautismo kaniadto apan nakadawat og bautismo pag-usab. Pero sa palisiya sa iglesia ang kahulugan yun sa bautismo, kung gusto kang magpahimong sakop sa panimalay sa Dios, mabautismuhan ka paingon sa panimalay sa Dios. Maingon nga ang kahulugan sa bautismo pagpakatao pag-usab man. Apan dunay mga tao nga human sila magpakatao pag-usab, nahimong membro sa iglesia, nahimong sakop sa panimalay sa Dios. Nimbalik sila sa ilang karaang kinabuhi. Mo naginganlan sa pinulungan nga gigamit sa uban ni backslide. Sa ato pa ni nadaki na siya balik sa lunangan nga iyang gigikanan. Nakaligo na unta siya human sa iyang paglunang sa kalibutan kaniadto kinabuhi sa bisyo. Na bautismuhan siya, nahugasan na ang iyang kinabuhi gikan sa sala, apan karon nimbalik siya glunang. So ang imong pangutana, gikinahanglan ba nga magparibaptize kung gusto mo balik sa pag-alagad? Ang imong desisyon sa pagbaptize kaniadto, maura po na ang imong desisyon sa pagribaptize karon. Sa ato pa, desisyon na sa taglawas. Ikaw may nahibalos imong kasinatian, kung nimbati ka nga, nimbalik magyud kag lunang pod sa kahilayan nga kalibutanon nga dili na pud ka kabalik pag-alagad sa iglesia kung dili ka maligo pag-usab nga mo'y usa sa mga simbolos bautismo nan imo nang desisyon. Apan gikinahanglan bagyod na sumala sa pinulungan ni Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 13 na hinumdum mo ni atong naghugas siya stiil sa mga tinun-an unya si Pedro nagdumili nga ayaw Ginoo kung magpahugas ng uban nimo ako ayaw. Apan ingon ang Ginoo kaniya kung dili ka magpahugas ka nako, wala kay labot ka nako. Amo to niingon si Pedro nga, kung mauna Ginoo, tibuok lawas na lang nako ang hugasi. Apan ay gitubag ang Ginoo niingon siya nga, ang nakaligo na dili na angayan. Ligo pag-usab. Ligo na alang kaniya nga magpahugas siya muna nga sa iyang tiil mo nang hinugasay. So duha ra ka paagi. Og ni backslide ka, unya nimbalik kag lunang sa kalibutan ug nibati ka nga dili na gyud matangtang pud sa imo ang kahugaw kay ni lunang magyud ka lunangan lapok manginap sa kalibutan kun nibati ka nga gikinahanglan ka mo tarong pag-alagad unya magparibaptize ka mo pasidungog sa imong desisyon ang pastor dili na mo balibad sa tao nga nagdesisyon sa pagpabautismo o pagparibaptize kay taglawas ang nag-decide ana. Apan kung imo pong gibati nga mubalik ka lang sa pag-alagad, mo join ka lang sa communion service ug moagi ka lang ni anang hugas sa tiil, it's up to you. Apan ang prinsipyo mao nga ang baptism pareha, ang rebaptism pareha sa baptism, desisyon sa taglawas na. Mo pasidungog lang ni ana ang ministro. Requirement ba sa Biblia? Na akong giingon nimo. Na-record sa Biblia may nangabautismuhan kaniadto nga nagabautismuhan pag-usab, rebaptism. So, it's not an offense in the Bible. Bisan pag naay Efeso 4, versikulo 5, nga gamiton sa mga tao pag-ingon nga, o sa kaginoo, o sa kapagtuo, o sa kabautismo, unya moingon sila nga, nabautismuhan naman ko kaniadto, di na ko magpabautismo pag-usab. Entitled po ang tao ni anak nga opinion. Akong balikon, ang rebaptism, desisyon sa taglawas. Kung mo decide ka nga magparibaptize, kay buot kang maligo pag-usab, human kaning balik og lunang sa kalibutanon nga lunangan, entitled ka ni ana ug ang ministro mapasidungog nimo. Okay, so mao ka na higala no. I hope nga alang kanimo usa nagkahayag nga tubag gikan sa balaang kasulatan. Okay. Gikan kang Juan Pastor 0316. Matod pa niya may gabi Pastor sa among iglesia nag-ingon nga dili ta mohatag og ikapulo kay nasulat daw nga alaot sa Mateo 23 mao ba ni ang gipasabot sa maong teksto Pastor? Ang teksto kung imo gina siyang basahon self-explanatory. Sa ato pa pagbasa pa lang nimo mahibaw na kag unsay pasabot akong basahon sa imong teksto ha kanang imong gi-quote nga Matthew 23:23 kay sa akong nakuha nga background ining pangutanaha naay sakop sa inyong iglesia nga tudlo sa uban
wa na ta kinahanglan mag-ikapulo kay dili na importante sumala sa gingon sa Biblia. Busa di ta ngayon maghatag ikapulo. Hinumruhiga lang nga ang ikapulo pagtulon ana sa kinatibuk-an sa Biblia. There are more passages about the tithe than Matthew 23:23 only. Kung kuwaon nimo nang kinatibuk-an sa pagtulon-an sa ikapulo, ang Biblia nagtudlo gyud nato nga naay buluhaton ang Dios, suportahan ta na pinaagis pag-uli sa bahin nga gipangayo sa Dios. Muna nga naay mga pagwali karon kay naa may mga kaigsuonan nga gusto mo suportar sa wali, pinaagis sa ilang pag-uli sa ilang ikapulo. So kinatibuk-an sa Biblia. Okay. We can cite many passages. Ang Matthew 20:23, kung gamito na nimo sa imong kaugalingong interpretasyon, posibleng mawala ka. Saraman na ka passage. Apan kung imo po na siyang basahon sa kinatibuk-an, makasabot kag unsebot pasabot. Akong basahon. Matthew 23:23. Alaot kamo, mga iskriba ug mga parisiyo, mga maot. Kay naghatag kamog ikapulo sa babwina ug sa anis ug sa kumino. Apan wala ninyo buhata ang labi pang hinungdanong mga butang sa kasuguan nga mao ang hustisya ug kaluoy ug pagtuo. Kining mga butang nga kinahanglan gyud unta nga inyong pagabuhaton sa walay pagbiya sa uban. First, ang imong bantayan ini ang pang-rebuke ni, ang pagbadlong ni Ginoong Hesus sa mga taong nagpakaron ingnon. Naghatag na. Ang mga iskriba ug ang mga parisiyo. Unsa man ni sila? Mga religious leaders Tithe giver. among sa mga Hudiyo. Gahatag ng ikapulo. Usa sa ilang simbolo nga suod sila sa Ginoo para nila sa ilang hunahuna na mao ang pag-uli sa ikapulo. So nagtuo sila nga sa ilang paghatag og ikapulo, nahimo silang suod sa Ginoo, nahimo silang labaw sa ubang mga tao. Kay matinud-anon sila sa pag-uli ani bahina. Apan gibadlong sila sa Ginoo, alaot kamo. Nganong alaot man mo? Kay igo lang mo naghatag ana apan ang mga hinungdanong butang sa kasuguan, hustisya, kaluoy ug pagtuo nawa na ninyo ngano man kaysa atong nasabtan kining mga iskribag mga presyo muni mga tao nga murag nagtindog ingon nga maghuhukom sa uban. Posible di ay, Pastor, Foot nga finders. kung basahon nimo sa context, posible di ay nga ang paghatag, pag-uli sa ikapulo, mahimong dayan-dayan lang sa kinabuhi sa tao. Correct. Muna Naay mga tao nga mo specialize sila sa usa ka butang ug butangan nila garbo nga gihimo nila na apan wa himo as uban. Gibadlong nas Ginoo. Pagbadlong. So kanang 23 sa Mateo, pagbadlong na siya sa mga tithe givers nga wala gyud magkinabuhi pag yun nga Kristohanon. Oh, Naghatag nawa lang. man, okay, gipasabot lagi ni Ginoong Hesus diri nga ang mga hinungdanong butang sa kasuguan nawa na hinuon ninyo, wa na nuon ninyo buhata unsa man ang mabutanga, hustisya, kaluoy ug pagtuo. Kay number 1, mahinukmano naman ni sila sa ilang isig katao. Number 2, gipataas nila ang ilang kaugalingon ibabaw sa uban. Labaw na sila. Unya, number 3, ang ilang pagkadetalyado, kalabot sa Balaod. ilang gingalag balaod. Wala na himo na hinuon ang basihanan nga manghukom sila sa uban. So, gibadlong nas Ginoo. Ang iyang point sa Ginoo, na kung imog yung wadon o imog yung basahon, mismo ang tumoy ana, nagpasabot nga, okay ra nang mag-ikapulo. Apan, dili kay kanara, oh? Ang last part sa verse, kining mga butang nga kinahanglan gyud unta nga inyong buhaton sa walay pagbiya sa uban. Sa ato pa, hala, pag ikapulo mo, okay ra na. Apan, ay ninyong biyai Kalinte. ang paghigugma sa isikataw. Hustisya. Ay ninyong biyai ang pagtagad sa hustisya sa Dios. Ay ninyong biyai ang mga patukuranan sa pagtuo. Dili kay kanara apan napadapli ning uban. Ang buot ipasabot sa Ginoo diri, balansihan ninyo na iskribag parisiyo, balansihan ninyo ng inyong kinabuhi. Ayaw na ang mutakil po nga labaw ang usa, takil po ang uban, dili na mao ang kinabuhing Doon Kristohano. na lang sila murag ipasundayag, ipadako, i-highlight sa ilang kinabuhi. Apan nalapas ang pipila ka mga tulumanon sa Apan, kinabuhi sa sa Kristohanon. Sa laing bahin pod kun ang igsuon nga nagbasa niini dili gyud gusto mo hatag og ikapulo kay naa siya nakabasa inin siya Alaot inin man tekstuha alaot lagi ni siya apan ang akong isulti ni higala Pagbadlong. bisa ang tao nga dili mo hatag dili gina nimo pugos kay kini kung ikapulo baruganan mo nis tao sa iyang pagtamod sa iyang relasyon sa Dios. Maingon nga naa may pinulungan gud sa in English nga you can
give without loving, but you cannot love without giving. Pwede ka muhatag nga wa kay gugma, apan di imposible gyud nga mahigugma ka nga di ka muhatag. Munang ang mga taong nahigugma sa Dios, dili na nimo mapungan kung suportar gyud sila sa buhat sa Dios. Munang kanang uban nga makabati sa atong programa, labi na gyud ni atong promotion nga kung musuportar ang kaigsuonan sa ginagmay lang, magmulo na dayon ang uban kay nawag gipangwartahan ra gyud sa pastor. Higala dili man na pangwarta. Kinahibaw man ta nga walay programa nga mahimong on the air kung walay budget pagpadagan anang programaha. Muna nga ug musuportar ta, suportar ta. Dili ta kay magbagulbol nga nagsuportar ang uban kita wala. Kining ikapulo kung nag-ila ka nga ang Dios mo'y tag-iya, nanihatag ang bahin sa Dios. Apan kung wala ka ni ana, entitled ka ni ana, kay imo man ang relasyon. Iya ka na nga personal sab gahapon nga desisyon sa kada tao. Okay, higala. So, ang paghatag, pag-uli sa ikapulo, mahimo na siyang outward manifestation na sa imuhang pagkatao nga niya sa sulod. Correct. So, ang substance, ang imong pagkatao, ang imong pagkaikaw, ang imong pagkatiunay nga Kristohanon, makit-ana sa dayag, pinagi sa pagkamanggihatagon. Okay, so higala, malipay kita nga nagapadayon kamo sa pagpadangat sa inyong mga pangutana. Mubalik kita unya sa unahan, human ining pipila ka mga pahinumdom, gikan din sa ato nga studio. Usa ka tricycle driver nga mo duty og gabi usahay pod maadlaw. Usahay mo akong makuha sa pag-drive na gusikan kada adlaw. Gatos ka pin 200 tungod kay dili man gud ko pod mo ilog sa ilang pasayro mo punang igo-igo ra gid pod ang akong makuha. Nganhi ko diri kay aron sa pagtabang sa Hope Radio sa dayang akong nadunggan, akong gibalhin-balhin ang matag channel kining matag istasyonan sa FM. Ang ako lang, makahibalo lang ko kung unsa po'y kamatuoran bahin sa kinabuhi na itong malipayon nining kalibutan. Yung anay ko aron sa paghatag og kinasing-kasing nga donasyon. Pero walay gatudlo na ko niini kundi ang kinasing-kasing og kini nga gihimo. Ako nalipay ko nga nakahatag ko sa Hope Radio bisan sa kinagamyan lang pod nga kuan matabang ako minghatag ko og 50 pesos lang kada Biyernes o kada semana sa kausasa sa kasemana sigon sa income nga akong maabot. Akong gibati ang usa ka dagong kalibay nga makatabang ako sa buluhaton sa Ginoo nga ang Ginoo makagiya usab siya sa iyang kahibalongan kanako dayon ako usab magadawat sa iyang kuan pinaagi sa maayong panimpalad ug pinaagi sa maayong dula sa kinabuhi. Tinuod si Jesus mubalik sa dili madugay. Og 80 milyones ka makatawhan sa tibuok Pilipinas ang kinahanglan masayon niini. O 80 milyones sulod sa 7,000 kapin ka mga isla? Posible ka kini? Mauna kini ang panahon nga mag-usa ang katawhan sa Dios. Aron nihatod ang mensahe sa kaluwasan sa tanang suok sa nasod sa Pilipinas. Pinaagi sa imo og sa akong Kristohanong impluensya sa uban. Inabanan sa gahom sa Dios. Isip usa ka pamilya nga nagadala sa puwersa sa kamatuoran, walay imposible. Ang Dios mismo magasiguro nga kining iyang buhat matapos gayod. Ang Hope Channel Philippines usa sa pinakamaayo nga galimiton sa Dios. Aron ang mensahe sa kaluwasan mahimong mas madali, mahatod ngadto sa mga katawhan. Pinaagi sa internet, pinaagi sa radio, ug labi na gayud pinaagi sa telebisyon. Ang inyong mga pag-ampo. Inubanan sa inyong mga gasa, magamay man kini kun madako. Sa kamot sa Dios bililhon kini, nga makadala og dakong kausaban sa kinabuhi sa tanan. Diha sa bulaton sa Dios, ang tanang kalambuan mahimong posible.
Kita nagatuo nga aniya kanato ang matuod nga mensahe sa kamatuoran. Pinaagi sa Hope Channel, mas madaling makabot nato ang kadaugan sa pagmensahe. Apan ang kalambuan ini nga buhat, nagadepende kanimo o kanako. Isip nga sakop niining panimalay sa Dios, nga nagabaton sa kamatuoran nga pinasikat sa balaang kasulatan. Ikaw ug ako kabahin ini nga buhat. Kita nga piniling nga henerasyon, ang salin nga katawhan, Mga magbubuhat nga ang tumong ug tuyo mo ang pagsangyaw sa mayong balita. Nga ang Dios gugma ug siya mo anhi pag-usab sa dili madugay. Ang Hope Channel Philippines mo ang modernong pamaagi sa pag-ibanghilyo nining atong moderno nga panahon. Ayaw jud ninyong sipyata sa pag-apil ni ining balaan nga bululuhaton. Himua ang imong kaugalingon ug ang imong panimalay nga tipik ni ining talagsaon nga pagministeryo. Kaming mga magbubuhat sa South Philippine Union Conference, mag-auhag o magapadasig kaninyong tanan nga makaigsuonan nga Busang padayon tadi di pastor ni ay dugang pang pangutana dire. Gikan kang 6996 ang atong texter. Matod pa niya, pastor, naglibog ko sa akong mama. Gaalagad siya sa Ginoo, pero gatuo gihapon siya sa lumay. Tungod kay even nga ang Ginoo daw gani nagamit gihapon og mga instrumento sa pag-ayo. Okay, kining sa akong nasabtan, mura gi-mix up nimo ni ang lumay ug ang galamiton sa Ginoo. Galamiton. Galamiton sa Ginoo sama atong iyang ludan nga lapok, gipahid niya sa mata sa buta o niya na ayo ang buta. Higala ay kalimti. Ang Dios ug ang Yawa pulos supernatural. May mga gahom sila nga gingalan natong supernatural power. Supernatural gani diha sa ibabaw sa makaya sa tao. Dili mahimo sa tao ang gihimo nila. Apan duha ka klase man ang supernatural power. Gahom sa Dios o gahom sa Yawa. Makahimo ang Yawa pag-ayog sakit. Naapoy iyang ubang gahom gawas sa pag-ayog sakit na naapoy uban niyang gahom sama anang makalumay kanang matod pa nila sa kanang pulong lumay god sa ato nang nasabtan gigamit man sa mga tao nga ang babae kuno nga dili ganahan nila madani sa ila mo sunod gyud gani kay nakasimuhot ba kag lumay, nabaghiran ba kag lumay, nakainom ba kag lumay. Busa dili na mailalom na kuno na siya sa matawag tag hypnotic power sa tao nga naglumay niya. Kana mga istorya ako nadunggan ingon ana pero dili ta mo deny nga na ay posibilidad nga mahitabo na pero dili man gud nimo ni pwedeng panagkasamahon ang lumay nga yawanon og ang power sa Ginoo nga mugani og tao. Lahi ra kayo. Hilabihan. Gahom sa Yawa o gahom sa Dios dili na nimo pwede sa gulon. Apan dunay mga anting-anting. Mo nang giingon sa lumayan. Sa naay lumayan, naay mga anting-antingan, naay mga barangan, naay mga tao nga makahimo pud sila og dautan sa ilang isig katao, pinaagi sa gahom nga ilang gigamit. Matod pa na nagipanghuptan. Nagipanghuptan. Mga supernatural na siya. Apan, dili lagi tanan nga supernatural, iya sa Dios. Okay. Kay ang Yawa mismo nga gihulog human sa gubat nila sa langit, sumalas pinadayag Kapitulo 12, nilusa diri sa yuta katong Yawa nga ang iyang gahom naagyapon niya. Muna nga ayaw kahibulong, apan kung anak na ta sa Dios, dili nato pwede sa gulo na nga nagbaton tag pagsalig sa ngalan sa Dios apan nagbaton sa tao gahom nga iya sa Yawa kay hinuon ang Yawa kamao ana mohimo siya pagsagol bitaw kay na may mga tao nga matud pa nila ang mga orasyonan og anting-antingan ang ilang mga orasyon ngalan mo pos Ginoo. Gala naanas kategorya sa giingon ni San Pablo sa
ikaduhang Korinto. Nga dili kahibong ni mga tawhan, ano? Ikaduhang Korinto 11. Dili hinuon ikahibulong. Akong basahon na, ikaduhang Korinto 11, versikulo 14. Og kini dili hinuon ikahibulong kay bisan gani si Satanas, nagtakuban man siyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahayag. Sa ato pa, magpakaaron ingnon siya nga maayo ang iyang gibuhat, apan maot ay. Di mao. Dili mao. Muna nga, ang gahom nga supernatural, mahimong gamiton sa maayo, mahimo pong gamiton sa dautan. Apan ang Diyos, ang iya ragyong kaayo mo'y iyang gamitan sa iyang gahom. Ang yawa, pwede niya gamiton ang iyang gahom nga makaayo sa isig katawo pabor-pabor, apan ang tumoy-tumoy, mahimo gyud gihapon nga biktima ang tao nga nakigkumbuya or nakigsandurot kang Satanas. Ato hinumduman higala nga ang kinabuhi ni Kristo sa pagdani kanato, dili kana siya dili lumay. Dili lumay na siya. O dili na wala na siya ingon nga parehas sa ato dinhi nga nagihuptan apan gugma gina niya nga kita iyahang danihon sa paghimo og maayo. Mao na nga dili nato masagol ang gahom sa yawa o ang gahom sa Ginoo. No duna gina siya gitawag nato nga restriction o kana siya dunay aplikasyon sa atong kinabuhi. Ang iya sa Ginoo, ang aplikasyon ni ana higala mao nga kita mutultol, makahimo, masangkapan sa mga maayong buluhaton. Pero kung imo gud sa nang tanong Pastor Pares pinulungan nga gigamit ni San Pablo. Ang iyang description sa iyang kaugalingon, binilanggo ako sa Dios. Binilanggo sa ato pa, binilanggo gani naa sa ilalom sa gahom sa nagbilanggo niya. Sukad siya na igo ni atong kahayag nga nakabuta niya sa dayon niyang gukod sa mga Kristohanon dito sa Damascus. Pagkabuta niya, dito siya nakailas gahom sa Ginoo kay naaman sila dialog ato. Unsa may buhaton ko Ginoo? Muna gisultihan siya nga ayaw pagsikari ang tunok batok sa imong tiil. Don't kick against the prick. Mutoy kasaysayan ni Pablo humani ato, si Pablo nga manlulutos, si Saulo nga manlulutos. Si Saulo sa Tarsos nga manlulutos. Nahimo nga si Pablo nga disipulo, apostol. Ngano man to, nalumay siya, nagiyan siya, dili tungod kay dunay gahom ang Dios sa paglumay, kundi tungod kay dunay gahom ang Dios sa paglukmay. Lahi ang Dios, mugamit siya sa iyang gahom, aron matandog ang tao. Si Mateo bitaw, ang maniningil sa buhis, tinanawan ra sa Ginoo, giingnan lang sa Ginoo, sumunod ka kanako, biyai ang tanan nga anaa kanimo ug sumunod ka kanako. Ang mga mangingisda iya rang gisultihan, sumunod kamo kanako ug himuon ko kamong mangingisda og mga tao. Ug imong hatagan og equivalent nga lumay na, entitled ka ana kay imo man ang paggamit ana ang pinulungan. May lumay nga gahom ang Dios apan ang iyang lumay nga gahom makaayo. Dili makadaot. Dili kay ang babaeng way gusto lumayon aron mabuntisan bisan pag way gusto anang lakiha. Munay makadaot nga lumay. Pero lumay sa Dios, bisan ako maingon ko pagsulti nga. Musugot ta. Ang akong pagka-attract sa Ginoo, gilumay ko niya. Kung ako nang gamiton nga term, muangkon ko ana, na lumay ko sa Ginoo. Yes. Apan kana nga lumay, munay giingon nga wa gyud pug ko magmahay nga nalumay ko sa Ginoo. Kaya ang lumay higala nga tawhanon na siya, wa man ka magamit ana og prinsipyo. Musunod naman lang gyud ka ug unsay gusto sa usa ka tawo, kay lagi murag ni gahom diha kanimo ang iyang gihuptan. O gana lagi matud pa iya na sa yawa. Dili na iya sa Ginoo. Okay. Kay naaman say mga tawo nga ning balibad sa Ginoo. Munang naa sa Biblia ng teksto nga, daghan ang gipanagtawag apan jutay ra ang pinili. Muna nga, may gahom ang Dios paggani sa tao. Pagdani, paglumay, kung maunay atong gamiton nga pulong higala, diha sa Ginoo wala tay kapildihan. Wala tay mga gitawag nga pagmahay. Okay. Gikan kang 3051. Matod pa niya din Pastor. Good evening, Pastor. Ang Ginoo nasayod sa sinugdanan o katapusan. Iya bang giplano nga adunay malaglag nga tao o adunay maluwas nga tao? Mao ni pangutana, Pastor. Gusto kag unsay plano gyud sa Dios? Okay. Mabasa nato na sa ikaduhang Pedro kapitulo 3:9.
ang plano gyud niya para sa tanan. Na kung basahon nimo. So, Ikaduhang Pedro 3:9 nag-ingon diri. Bahin siyang saad ang Ginoo dili langay-langayan ni anang paglangay-langay nga mo'y pagsabot sa uban. Hinunua siya mapailubon kaninyo nga wala magtinguha nga adunay mahanaw kundili nga ang tanan managpakakabuot unta sa paghinulsol. Ang tanan. Ug dunay plano ang Dios para nato tanan. Ang iyang plano nga maluwas tang tanan. Maluwas ta tanan. So, wa siya magplano nga naay ubang malaglag, wa siya magplano nga naay uban nga maluwas. Ug ang plano sa Dios mo'y basihan, nagplano gyud siya nga maluwas tanan. Tingali mangutana lang tanan nganong dili man tanan ang maluwas. Usara pa hinungdan ana. Dili man pud tanan ang mudawat sa kaluwasan nga iyang gihatag. Kay aning bahina duha ka pulong ang akong gamiton sa imo nga gingalag theological word nga i-explicar nako ang kahulugan. Okay. Mahitungod sa attribute sa Dios. Number 1, kanang gingalag foreknowledge. Foreknowledge gani nahibaw-an na niya ug unsay mahitabo mismo sa una. Nahibaw siya sa tanan kaniadto, nahibaw siya sa tanan karon, nahibaw siya sa tanan ugma. Nahibaw siya magbinutan ba ka or dili. Ang Ginoo dili nimo makot unaware. Hibaw siyang daan pareha ni Judas. Nahibaw siya nga si Judas mo betray niya. Nahibaw siya mo pagahi si Paraon siyang kasing-kasing. Nahibaw ang Dios ana, foreknowledge na. Apan dunay uban nga nag-ingon nga dili foreknowledge ang iya sa Dios, predestination ang iya sa Dios. So duha ka pulong nga akong gamit. Foreknowledge or predestination? Unsa man po ning predestination? Ang predestination kana po ng doktrina nga nag-ingon wa gitay mahimo ini. Kay bisan pag mo desidir ta nga gusto ta maluwas, giplano naman sa Dios daan nga maimpirno kita. Or naabitaw ako na hibagatan ako nga tao nga niong pagsulti nga bisag unsa pa inyong buhaton sa ako, bisag unsaon ninyo kog ampo. Kay ang Ginoo ginagbuot nga ingon gyud ko niini. Sa ato pa gibasol niya ang Dios nga nahimo siyang palahubog, gibasol niya ang Dios nga siya nahimong dautan nga tao ay pakigdait sa iyang asawa, nalimin sa kinabuhi ang bisyo, higala dili mo predestin ang Dios. Kung doon na may predestination ang Dios, kanang atong gibasa karon nga teksto sa 2 Peter 3 verse 9. Ang Ginoo dili buot nga adunay mawala kundi nga ang tanan managpakakabot unta sa paghinulsol. But ang iyang handom ang tanan maluwas. Apan nganong gibutang man ang pulong unta. Kay naa man gid nahibaw man gid pud ang Dios nga di gyud pud tanan mudawat anang kaluwasan nga iyang gihanyag. Dili gid tanan matud pa sa magbalantay pa dili gid tanan karnero nagikanding. Muna sa Mateo 25 nga duha ka buok, duha ka klase ang mga tawo nga gitigom niya. Eventually sambingay sa Mateo 25. Ang mga tao diri siyang tuo nagsimbolo sa mga matarong, mga karnero. Ang mga tao diri siyang wala nagsimbolo sa mga dautan, gisimbolohan sa mga kanding. Sa to pa duha ka tao, duha ka klase ang mga tao. Apan ang klase sa mga tao dili ang Ginoo ang nagbuot ana. Ang tao na mo'y naghimog desisyon, maunsa siya. Kay ako kang basahag laing teksto. Deuteronomio kapitulo 30. Versikulo 15 o 16. Tanawa, gibutang ko karon sa atubangan mo ang kinabuhi ug ang kaayuhan, ang kamatayon ug ang kadautan. Ang Dios ni, nagsulti ni sa ato, kitang mga tao. Gibutang na nako, pagkatao ninyo, sa diyang naano mo'y buot, gipasabuta mo. Akong gibutang sa inyong atubangan ning duha ka buok nga inyong pilian. Versikulo 16. Ni ana nagsugo ako kanimo ning adlaw, higugmaon mo siyo ba nga imong Dios nga maglakaw ka siyang dalan, magbantay ka siyang sugo ug siyang kabalauran ug siyang tulumanon aron mabuhi kag mudaghan nga siyo ba nga imong Dios magpanalangin kanimo sa yuta nga pasudlan mo aron sa pagpanag-iya niini. Bersikulo 19. Gisangpit ko ang langit ug ang yuta sa pagsaksi batok kaninyo ning adlaw nga gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo, busa pili ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Sa ato pa ug Ginoo mo imong pasagdan, gipapili ta niya apan wa ta niya pasagdi nga kita ray mo desidir ug sa atong pilion. Kay kung kita ray mo desidir ug sa atong pilion, alkansi ta sa atong pinilian.
Apan nag-ingon ang Ginoo, gibutang ko ni sa imo tubangan, ni ay dalan sa kinabuhi, dalan sa pagkamatarong. Ni apoy dalan sa pagkadautan, dalan paingos kamatayon. Apan sultihan ko ikaw, versikulo 19, sultihan ko ikaw, pilia ang kinabuhi. Sa ato pa, gipapili sa Dios ang kada tao. Malaglag ba siya? Or malangit ba siya? Ang tao iyang gipapili, pero wa niya pasagdi ang tao sa iyang kaugalingong pinilian. Gisultihan niya ang tao, mauni pilia. Ug sa maestro pa na, naghatag siyag test, pero gitug-ana niya ang estudyante kung unsay answer. Dili gyud mahitabo nga di ka kapasar. Gitug-anan magkakon say answer. So, malaglag ta or maluwas? Ato ng desisyon. Kining kung maimpirno gid ang tao, wala dili gid ni mabaso lang Ginoo. Dili basulo ni mo Ginoo nga ikaw may nag-decide ana. Mabasol niya ang iyang kaugalingon ra gyud. Pagkanindot pastor no nga usa ka informasyon alang kanato nga ang Ginoo di ay nato higala nagahatag sa opsyon. Dunay mga explanation, dunay mga advantages. Wala dili kan niya irokon, dili kan niya taga kining himuong robot. Kay ang iyang panggobyerno gobyerno sa gitawag nga gugma. Okay, so salamat higala sa pagpadangat nimo no. Ni apay murag masumpay nato ni gihapon sa iyang sa unang pangutana pastor gikan kang 3834. Pastor, kung ang Dios gugma nganong may impierno man? Nganong naamay may nganong naamay impierno. Maimpierno. Nganong naamay maimpierno? Ang tubag ni ana katurag gyud po atong tubag kaganina. Ang maimpirno ning desider nga muna iyang destinasyon. Ang malangit ning desider po muna nga naay bitay kumon nga kinantahan ning kabataan ganahan kay ko anang awita. Ilang kay sayon memoryahon binata nga kanta pero bugat ang kamatuoran. Nag-ingon ang kanta, Eternidad, eternidad, magpili ka aning duha, langit, impierno, asa ka. Sa to pa, kung imo nang kwentahon, dunay duha ka, fix na nga destinasyon. Langit, impierno. Asa ka, imo nang desisyon. Dili na, wala nagpawala sa gugma sa Dios ang kamatuoran nga nagpili ka nga paingon ka sa impierno, dili na magpasabot nga walay gugma ang Dios. Kay imo na, ikaw may way gugma sa Dios, ana. Ikaw man, ana ang panahon nga wala man higugma. Ikaw ang wala na higugma niya. So, dili nato mabasol ang Dios nga naimpirno ka, di po nato madaig atong kaugalingon nga nalangita. Iya na sa Dios ang atong kaluwasan, gasa na gikan sa Dios apan ang atong pagpili ato gina siya nga dawaton ang konsekwensya. Okay, gamay na lang gid pastor ang atong panahon nga nabilin no. Apan medyo tibawason ato ning tiwason. Gikan kang 253 anto mo sa texter. Pastor, ahaman makit-i sa Biblia nga 120 ka tuig nagwali si Noah. Okay. Dayon miabot ang lunop. Okay. Ako kang sultihan, dili nimo mabasahan sa Biblia ang litra por litra nga 120 ka tuig nagwali si Noah. Apan kung imong kwintahon ang sugod sa pagsugo sa Dios kaniya nga pabuhaton siya arka, unya paandamon niya ang katawhan samtang nagbuhat siya arka magwali pud siya kun kwintahon nimo ang iyang pangidaron hangtod sa panahon nga natak-op ang pultahan maihap nimo ang 120 pero basically ang word nga 120 anyos ang iyang pagwali wala na sa Bible. Mabasahan nimo na litra por litra sa Spirit of Prophecy Vox. Pananglitan tagaan ta ka og mga references. Seventh-day Adventist Bible Commentary Volume 1 page 1088, 1088. Fundamentals of Christian Education, page 504. Life Sketches, page 208. Patriarchs and Prophets, page 92, 96, and 102. Testimonies, Volume 4, page 308. Ubay-ubay ni, Testimonies, Volume 7, page 36. Ang akong point mao ni, ang litra nga 120 anyos ang wali ni Noe, dili na nimo mabasahan sa Bible explicitly nga 120 ka tuig yun. Nga litra por litra nga mabasa gyud kana. Apan sama sa kong giingon,
Kung imong kwintahon, ang pangidaro ni Noe sukad pagsugo sa Dios nga pabuhaton siya arka. Hangtod sa pagtakop sa pultahan sa arka, kung hatagan nimo makuti, kung kutihan ka ingon ni ana kakuti ka, maka-count kag 120 years. Apan explicitly sa Espiritu Stagna, naa ang mga referensya nga 120 years ang wali ni Noe dayong sira sa pultahan sa arka. Sa libro sa Spirit of Prophecy books. Kani so, akong doon tayo mga supplemental ni Ana Higala. Kung buot ikaw usab makabaton ni Ana nga balasahon, maka-avail ka din sa ato nga buhatan. Bueno, Pastor, medyo wa na gitay igong panahon sa pagpadayon. Anyway, sunod semana, Lunes o Miyerkules. Amen. Kining atong turmanon, inyong madunggan Higala. Apan kami nagapasalamat sa inyong pagpadangat, sa inyong mga pangutana, seryoso nga mga pangutana, o kami dinhi sa ato nga studio ato lamang gihatagan o gatubag ang inyong pangutana hinukad gikan gyud sa balaang kasulatan. So Higala, daghang salamat. Hinaot nga ikaw natagbaw, nalipay sa pulong sa Dios nga gihukad kanimo nining tulumanon pangutana, Pastor. Pastor, pwede ba nimo ampuan sa pagtapos? Magampo ta. Amahan namo nga balaan og among Dios nga gamhanan. Giila namo ang kamatuoran nga ikaw ang tag-iyas tanang kaalam. Nga ang tanang butang nga amo sad angayan mahibaw-an aron kami makapangandam sa among kaugalingon sa pagdawat sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Imo na nang gipadayagdaan sa balaang kasulatan. Amo giampo sa pinasahi kining imong mga anak nga nagsubay niini nga tulumanon, nga dunay mga pangutanang maabot sa ilang panghuna-huna, nga ilang hipadangat diri sa among buhatan o ginaot nga inig kadawat nila sa tubag, isipon nila kini nga lamdag sa balang espiritu sa ilang panghuna-huna aron masabtan nila ang imong plano inay nga malibog sila. Salamat sa imong pagpanalangin ni ini nga tulumanon ug salamat labaw tanan sa imong pagpanalangin sa katawhan nga nagasubay ni ini, ilabi ni ining adlaw sa Pasko sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Usa ka tricycle driver nga duty og gabi usahay pod maadlaw. Usahay mo akong makuha sa pag-drive na gusikan kada adlaw. Gatos kapin 200 tungod kay dili man gud ko pud mo ilog sa ilag pasayro mo punang igo-igo ra gid pud ang akong makuha. Nganhi ko diri kay aron sa pagtabang sa Hope Radio sa dayang akong nadunggan, akong gibalhin-balhin ang matag channel kining matag istasyonan sa FM. Ang ako lang, makahibalo lang ko kung unsa po'y kamatuoran bahin sa pag kinabuhi na itong malipayon nining kalibutan. Inganhi ko aron sa paghatag og kinasing-kasing nga donasyon. Pero walay gatudlo na ko niini kun dili ang kinasing-kasing og kini nga gihimo. Ako nalipay ko nga nakahatag ko sa Hope Radio bisan sa kinagamyan lang pod nga kuan matabang. Ako minghatag ko og 50 pesos lang kada Biyernes o kada semana sa kausasa sa kasemana sigon sa income nga akong maabot. Akong gibati ang usa ka dagkong kalibay nga makatabang ako sa buluhaton sa Ginoo nga ang Ginoo makagiya usab siya sa iyang kahibalongan kanako. Dayon ako usab magadawat sa iyang pinaagi sa maayong panimpalad ug pinaagi sa maayong dula sa kinabuhi.
You now have before you 7,107 islands to enjoy, with 7,107 possibilities and more. We have just landed on the Ninoy Aquino International Airport. Maligayang pagdating sa Pilipinas. Once considered as the tiger economy of Asia, the Philippines continues its slow yet steady climb to becoming an international business hub. Having been Christianized by her colonizers in the early 1500s, the Philippines now stands alone as the last bulwark of Christianity in this part of the world. Yet, she is not exempt from moral and social issues that beset nations big and small in this postmodern era. Yes, she needs Jesus now more than ever. Her 144 cities, with an average of 500,000 residents each, certainly need hope. An answered prayer, Hope Channel now covers the entire nation. Hope Channel media centers now stand in Luzon, Visayas, and Mindanao to bear testimony of Jesus' love. And in just a few years, many have rediscovered the beauty of life with hope. Na-revive ko, pinagi sa pagtanaw na ko sa Hope Channel Philippines. Malaki po ang magagawa ng Hope Channel para po sa pagtatapos ng gawain. The good news that Hope Channel has brought to the archipelago has inspired the Filipino to see beauty and brought joy back in spite of it all. Sapphire seas and pristine coastlines, lush vegetation, gorgeous landscapes. With warm, fun-loving, and industrious people, the Philippines is paradise. Here is a fertile land for business, education, manpower, many other resources, and sharing the good news. Because the Pearl of the Orient Seas now has the pearl of great price. The Philippines plus Hope Channel equals unlimited possibilities of sharing love, changing lives. Presenting the all-new Hope Channel. Clearer. Mga personalidad nga adunay kaikag sa pagbarog sa kami nga magtiayo. Kaya siya nga nagpamatuod. Na kung ikaw, Brighter. I was confused because ginatanaw na to nga wala na tayo kakampi. We are in... Stronger. Arresting the attention. Deadly in earnest. Right now, the campers are having their hiking. Bringing Christ to Mindanao. Ang tubig igsuon ikakampi tayo. Let's listen to what the nature will speak to us. And bringing Mindanao to the world. Dynamic Living the Totally 1990. To feel the touch of His redeeming love. And the world to come. Akong right lobe, kumplito na siya. Yes, Hope Channel Philippines will show you. There's hope in Jesus, and there's more to life. Kuhaon
Sit in and observe how your Adventist friends worship on the Sabbath, featuring different Adventist churches throughout Mindanao. Watch Hope Worship on Hope Channel Philippines.